Sabi ni Dave Christian, paruhinog! My God! Nay nag-comment nga paruhinog. Always remember this. Dili assurance ang kadako sa gasto sa kasal nga hapsa inyong pamuyo. Good day, people! Oh yeah, kabalo na mo basta yung aning nga setup. Oras na po para sa atong Q&A. Pasensya na, medyo lately, medyo na busy lang. Wakay ko naka-upload. And today, sa akong pag-record is August 2. So bago lang ako nag-birthday. Sa kanang mga nag-greet na ako, daghang salamat. Thank you very much. Alright. Siyempre, nag-post na po ko sa akong fan page sa Bitok Bitok University. Alright. O ang akong question for today, nganong dili pa ka dapat magminyo? Magpasalamat sa ko. In fairness, na ay nagpadala sa ako from Sun Pride Foods Incorporated. Kaya nagpadala sila sa kuha o burn mo niya mong mga products. Salamat ha. Holiday. Na ay holiday corned beef. Wow! Holiday pork and beans. Muni paborito. Sa una pa magini. Holiday beef loaf. Dati mo pa na akong balon. Elementary pa ko ba? Diba? Olay po ni Sun Pride Premium Corned Beef. Perfect. Holiday corned beef. Real beef goodness. Tadaan! Sabi kong food Holiday Carne Norte. Carne Norte. Sa spaghetti. Holiday Spaghetti Meat Sauce. Diba? Meat sauce. Aba, holiday na sila yung luncheon meat. So, kailangan sa lunch siya gini sa kaon kay luncheon. Kaya kung sa supper yung meat. very funny. Holiday luncheon meat. Charap-charap. Hindi mo mapaborito na luncheon meat. Sun Pride Premium and Carne Norte. Thank you very much. Yay! Thank you. Tren. Salamat. Sana matagbulan ninyo lahat. Ayan ha. Awal. Thank you very much sa Sun Pride. Ayan. Kailangan pala og dilata. Okay. Taran. Daghang salamat sa tanan magic. Magic no. Murag day kabuluan ng mga magic. Napaisa ka magic 1, 2, 3, go. Diba? Barbecue. Yummy. 1, 2, 3, go. Wala. Sarap. Sabi ni Dave Christian, paruhinog! My God! Nay nag-comment nga paruhinog. Dili pa ko magminyo kay bag-o lang na raid. Safe. Dili pa ko magminyo kay wala pa ko'y balay nga kapuy-an sa ako mamahimong pamilya. In short, wala pa'y kwarta. Alam mo Dave, simple ra kay na Dave. Madto ka sa balay sa imong asawa. Tapos pag mangutan na galing ang papa nga, unya doy, asa man ka magpuyo doy? Sa walay pagbarbar diretso sa igna, sir. Temporary lang sa 10 years, dili lang sa mi magpuyo sa inyong balay. After 10 years, sir, pagitaan ka na mong apartment. Di ba? Ana. Sabi ni J for Almonia, wala pa ko'y saktong natigom og balay. Mo na, usay mo kay garbuso kay ta. Usay mo, kablo ko si problema. For example, imong amiga bag-o lang nagminyo. Ni gasto siya karon og 500,000. Ikaw karon na pressure na ka. My God, 500,000 siya, pa di ko magpalupig. Sa lugar siya tunay sa kogpuar. 600,000 ang akong gasto. Mo na dayon. Ang ending pag ang mga bride mag-backlight gahilak. Wala na naghilak tong kay emotional, naghilak na, nagunahon na sa bayro noon.
Sahog ka na ko ba? Eldred Pascobilio. Wala pa man na boros, so dili lang sa magminyo mo na trend karon. So muna yung nga brad, wala ka nagminyo brad kasi mo gi kuan brad. Kasi mo gi agad brad nganong pamaka nagminyo. Nag-agad lang ko brad nga maboros brad. Si Tags Nadrods, aya na mo barato na ang bugas kay ang kaminyoon ikaduha sa kamatayon. Oh, mga mo na ron ha. Ang panagminyo di ikaduha sa kamatayon. So aya na siya magminyo kung barato na ang bugas. Brad, sultian ta ka karondaan brad. Mamatay ka nga single. Kung kana yung agdon nga mo barato, ambot lang. Sabi ni Ket Bakuro, taas-taas kay wala pa napura daghan pay giti sa palibot. Hay, giti. Ang iyong giti. Sabi ni Peter Cabanag Pique Jr. kay mahal ang magpakasal, mahal pod ang palaliton. Always remember this. Dili assurance ang kadako sa gasto sa kasal nga hapsa inyong pamuyo. Wala nasukan sa theory nga basta galing imong kasal mo gasto kag mga 100,000 up, mas dako ang possibility nga successful inyong marriage. Kung mga less than 100,000 na nara sa mga 50,000, medyo dali ra mas shaky ang relationship. Naday nga na, wala. Tuon lang yun na sa tong garbo. Nganong dili mo kailangan, dili sa mo magminyo. Una, di na ka pwede mo uli nga medyo maoy na ka o hubog na kayo ka, ha? May mato sa una kay si Mama Raman, kung minyo na ka di pwede. Kula taong ka, sumbago ni mong kuto-kuto. Talabi na kung sa una, bahala ka alas 2, alas 3 ka muli. Pero kung minyo na ka, saan yung oras ha? Alauna na. Anong hubog man ka? So minus-minusan na nimo nang muli ka nga maoy. Pero in kaso muli ka nga maoy, ako sa mo ha, pabug-hubog ka. Pero dili ka matarong istorya. Tapos, pag siyempre muhigda ka sa sala, tapos iyak kang hubuan, kay ilisan ka. Ang style yan ni mo, mini ka, ayaw ko hubuin. Love kay na ako akong asawa. Dayon. So ang asawa mo oh my God, love kay ko niya. Oh ba? Kung maminyo na ka, bawal na lang mga sleepover, mga overnight. Dili na. Dako kay na nga gubot, I tell you. Ikaw rin mag-sleepover ka, taasa, di mo siya ubanon. Ay, naku, Diyos ko, dakong disgrasya yan. So ayaw na, tanggalan na, ha? Kung maminyo, kung gusto ka maminyo, wala na ng sleepover. Kung single pa ka, wala problema ang mga inbox na mo text, wala problema. Pero kung maminyo na ka, tanggalan na sila Hannah, sila Joyce, silang Carol, anak tanan. Ayaw na sila palabi og text. Tapag naman galing mo text ng babae, puro sa imong tubag, mga ginagmay na lang. Sa una, kung single ka, mo reply siya mga, oh okay, kamusta naman ka? Kumusta yung mukha? Pwede pa. Pero minyo na galing ka, pag text ng babae, kukutob na ka sa, okay, yup, yeah, ana. Mora na itubag. Para world peace. Kung maminyo na ka, di na nimo pwede sulobon tong burag katong atay nimo sa college ng mga pek-pek, mubo kayo, tunay buak sa dugan. Di na pwede. Ignong ka, napagwapa ka. So nakikipagwapahan, pwede ka naon kung babae ka. Sa mga lalaki po, ang modus operandi sa mga asawa, matingala ka, anong sige ka pakaunon, dili na ingon nga nag-care sa imuha. Gipakaon ka, aron mo tambo kag maayo, mapangit na dayon ka, wa na'y lain makagusto nimo. Mantura na nambok kog maayo. Kani, makipag-dinner sa mga members nga naay mga lahi nga mga kuan. For example, office mate, nag-dinner. Di na pwede kung minyo na ka. Talabi na pag-selfie, pag enjoy kay ka, tas siya narasa sa balay. Ha! I tell you, pag abot nimo sa balay, gaano ano. So, enjoy kay ka. Enjoy kay ka diya. Kung sa advice na ko sa inyo ha, kung na mo sa gawas, pag-uban mo sa office mo, nag-selfie mo, ayaw kayo og smile. Namo kayo nga, enjoy, ayaw. Dapat sad ka, picture. Ana, para boring, waka malipay, na bored ka. Putan mo hashtag wish you were here. I miss you. Mau ba? Kung gusto gin mo magminyo, guys, kung sa una, ulitaw ka, ang imong sweldo mo padulong pa sa imong mga paboritong sinina, sapatos, pantalon. Kung maminyo ka, sa groceries na gina mo padulong. Kung naman galing sobra, makapalit ka og panyo na lang yun. Ha?
Ayaw na pagdaw mo sweldo makapalit kag pantalon. Diyan na nimo ma-appreciate ang linya dayo nga magukay-ukay na lang ka. Kaya mo na din ka nga ayun ukay-ukay bay. Barato ra pero branded. Di ba? Mo na gwapo bay. Mao ba? Actually, ang sweldo mo na padaro na sa groceries. Dito sa gatas, dito sa diaper. Mao na. Ready gusto na ka magminyo? Kung magminyo ka, di na nimo mabuhat nga matulog ka sa katri nga naka sa tunga. Di na pwede. Na nakagahin, na nag-space. Di na ka pwede matulog na ka. Nagbika ka sa katri, di na pwede. Na nagikagamay. Dapat to na sa kilid, na yung mga spaces. Okay? Di na pwede magbakasyon ka nga ikaw na lang isa. Kailangan uban na gina. Di ba? Ano mo bakasyon kay ikaw rin? Ikaw rin nag-enjoy, ikaw ra. Happy kay ka, di niya kami din nangabilin. Enjoy kay ka. Travel ka, ikaw ra. Mo na nga, kasara maminyo na rin ka, mangitag ikaw promo fare, piso fare, mo na. Fighter 50. Sarap-sarap. Iparisan ako ice, juice, tabutay lemon, lami ka na yung lemon. Pinang liso. Okay. Thank you very much. Please don't forget to subscribe sa akong YouTube channel, Bitok Bitok University. I love you all. Bye!